Karon, tunan nato ang pulong sa Dios uban sa sermon nga giuluhan. Ang kinabuhi mubo ug ang langit walay katapusan. Ang Biblia nagpatinaw sa atong kinabuhi sa daghang paagi. Gipakisama niini ang atong kinabuhi sa yamog sa sagbot. Dugang pa, ang Biblia nagpatinaw nga ang atong usa ka libo ka tuig sama sa usa ka adlaw sa gingharian sa Dios. Nga gatanaw sa atong paglungtad, ingon nga lumalabay lamang ug walay kahulugan. Mga igsuon, dili ka makaingon sa usa ka mayfly, magkita ta ugma. Tungod kay kini mabuhi lamang sa usa ka adlaw. Kung atong tanawon ang mga linalang nga mabuhi sa mubong panahon, dili ba kita mubatig kaluoy kanila? Kung ang Dios galantaw sa atong kinabuhi, siya nagtanaw kanato sa samang paagi. Ang usa ka libo ka tuig sa kinabuhi sa tawo, gipakasama sa usa lamang ka adlaw sa mga mata sa Dios. Ang atong kinabuhi kay mubo ra kaayo. Ingon ni Ana ang akong gibati kanunay. Nasinati nako ang akong 20s ug pagka-teenager. Kung tan-aw na ako ang akong kinabuhi, ako makahuna-huna. Kanus ako niabot ani nga edad. Sa akong pagpamalandong sa akong kaugalingon, gibati usab nako nga mubo ra kaayo ang atong kinabuhi. Bisan sa mga sakop sa pamilya sa Sion, kadto mga bata karon na nagko na, naminyo og nagtinabangay. Kung atong tagdon kini, paspas nga milabay ang panahon. Kaniadto, sa dihang ang mga idaran nagahisgot bahin sa lumalabay nga kinaiyahan sa kinabuhi, kami nahibulong. Nganong musuti man sila sa ingon nga mga butang nga daghan pa mang mga adlaw sa umaabot. Apan ania kita, nagasuti sa parehas. Sa paagi ni ini, aton naamguhan kung unsa kamubo ang atong kinabuhi. Unsa kabuang ang mga tawo nga nagahunahunag mabuhi sila sa usa ka libo ka tuig nga dili gani sila mabuhi sa usa ka gatos. Bisan tuod kita nagpuyo sa mubo nga kinabuhi, adunay mga tawo nga nagpuyo alang sa gingharian sa langit, ug adunay mga tawo nga nagpuyo ngadto sa impyerno. Kung adunay duha ka dalan, dili ba angay natong pilion ang dalan paingon sa langit? Dili lamang kita kinahanglan yung mupili sa ingon nga kinabuhi alang sa atong kaugalingon. Apan kinahanglan usab nato giyahan ang uban sa pagpili niini. Dili ba kinahanglan kita magpuyo ug makahuluganon nga kinabuhi padulong sa langit? O nakatagana ba kita nga mulakaw paingon sa impyerno nga wala gani makaamgo niini? Atong pangitaon ang tubag diha sa Biblia. Atong tan-awon ang Psalms chapter 90 verse 4. Alang kanimo, sama lamang sa usa ka adlaw ang usa ka libo ka tuig. Daw kagahapon lamang kun molabay na kini, sama sa mubong takna sa kagabihion. Ingon niini gihulagway ang atong kinabuhi. Ang usa ka libo ka tuig sa kinabuhi sa tawo, sama sa usa ka gabii nga milabay sa mga mata sa Dios. Mupadayon kita sa verse 9. Tungod sa imong kasuko, dili magdugay ang among kinabuhi. Matapos kini, daw sa lamang kapanghupaw. Dili ba kini gapasabot nga ang tanan mulabay sa kalit? Atong tan-aw ng verse 10. Kapituan katuig lamang gayud ang gitas-on sa among kinabuhi. Tingali kawaluan kun lig-on kami. Apan pulos lamang kagul-anan o kasamok ang among makuha. Unsay mahitabo kanila? Sila? Unya matapos kini og kami mahanaw. Gawa sa pipila sa atong mga batanong miyembro. Tingali kitang tanan makarelate niini. Kanus ako misulod sa akong 40s. Pagkahuman lamang sa pagkuha sa imong mga anak sa usa ka punto sa ilang pag-eskwela, makita nimo ang imong kaugalingon nga middle age na. Human makita ang imong mga anak nga naminyo, makita nimo ang imong kaugalingon sa imong 50s ug 60s. Kini mga butanga mahitabo sa usa ka pagpamilok. Sa pagkatinuod,
Ang 1,000 ka tuig sama lamang sa pagbantay sa kagabhion. Mahitungod niini, ang Dios nag-ingon, ang 1 ka adlaw sama sa 1,000 ka tuig ug ang 1,000 ka tuig sama sa 1 ka adlaw. Adunay rason ngano nagtudlo siya kanato nga ang atong kinabuhi dinhi sa yuta dili mahangturon. Kini naundan og pasidaan, imbis ilabay ang aton tanan niining mubo nga kinabuhi, pangandam ug pagkinabuhi alang sa gingharian sa langit. Atong tan-awon ang basahon sa Isaiah chapter 40. Sa Isaiah chapter 40 verse 6, kini nahisulat, may usa ka tingog nga nag-ingon, isangyaw, ug miingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw nga ang tao sama lamang, sama sila sa unsa? Sa sagbot. Ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak sa dihang padad-an kini sa Ginoo ug hangin. Wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak. Unsang mahitabo sa mga bulak? Mga igsuon, mulungtad ba sila og dugay? Ang mga bulak mamukad apan pagkahuman sa usa ka kadali nga panahon kini malaya. Dili sila magdugay. Malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Niining paagiha, ang Biblia balik-balik nga nagsulti kanato nga ang panahon nga makapuyo ang mga tawo niining yutaa dili kaayo taas. Atong pamatud-an usab kini sa bag-ong kasabutan. 1 Peter chapter 1 verse 24. Atong tanawon ang verse 24. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang tanang mga tao sama sa sagbot ug ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay ug malarag ang bulak niini. Apan ang pulong sa Ginoo magpabilin hangtod sa kahangturan. Bisan sa pagtan-aw niining kalibutan nga gibuhat sa Dios alang kanato, makadawat kita og daghang mga leksyon. Ang atong kinabuhi usab, dili malikayan nga mubo. Unsa ka makaluluoy para sa atua ang mga mayfly nga nagkinabuhi sa mubo nga kinabuhi? Bisan unsa pa kanindot ang kinabuhi sa usa ka tawo o unsa kadako ang ilang gahom. Kini sa kadali lamang. Ang atong kinabuhi dili gayud mahimong walay katapusan. Ang kinabuhi, pagkabatan-on o katahom, dali ra kaayo nga milabay, dili ba? Daghan kaninyo nga anaa sa middle age, ang mubati niini pag-ayo. Human sa paggahin og mga tuig sa pagpadako sa imong mga anak o pagkakita sa ilang pagminyo, sa katapusan aduna kanay panahon para sa imong kaugalingon. Apan makaamgo ka. Karon, wala na ko'y daghang panahon sa paghimo og epekto ni ining kalibutana. Kung kita motan-aw sa mga mayfly o ubang mga binuhat nga mugbo ang kinabuhi, kita maluoy kanila nga maghuna-huna. Kinilang ba ang tanan nilang kinabuhi? Sa dihang ang Dios nagtan-aw sa atong kinabuhi, siya miingon, sila sama sa mga bulak ug sagbot sa kapatagan, nga namulak sa mubo nga panahon sa dili pa mahanaw. Sa pagkatinuod, ang atong kinabuhi lumalabay lamang sama sa sagbot ug bulak. Ang Biblia nagpahibalo kanato bahin niini pinaagi sa manunulat sa Salmo, Apostol Pedro ug propetang Isaias. Atong tan-awon ang Psalms chapter 103 verse 13. Atong tan-awon ang verse 13. Sa mga maluluyon ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Nasayod siya diin kita gikan. Naibalo siya nga kita gikan sa abog. Ang kinabuhi sa tao sama sa balili. Mutubo siya ug mulipang ingon sa ihalas nga bulak. Unya huypon kini sa hangin ug ipadpad ug unya mahanaw sa dayon. Apan ang gugma sa Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya motunay hangtod sa kahangturan. Mulungtad ang iyang kaayo sa tanang kaliwatan, kanila nga nagtuman sa kasabutan ug nagbuhat sa iyang mga sugo.
Gipahiluna sa Ginoo ang iyang trono didto sa langit, o naghari siya sa tanan. Kini nahisulat, ang kinabuhi sa tao sama sa sagbot, motubo siya ug mulipang ingon sa bulak sa kapatagan. Busa, unsay buot ihatag sa Dios kanato nga naluoy sa katawan? Gusto niyang hatagan kita kinabuhing walay katapusan. Unya, dili makatarunganon nga mabuhi sa kahangturan samtang nagaantos, dili ba? Mao nga ang kalipay kanunay mamugna. Kinilahi sa atong kinabuhi dinhi sa yuta. Adunay mahangturong kalipay ug mga panalangin nga labaw pa sa makaya sa atong mga kasing-kasing. Ang Biblia nagtudlo kanato nga ang Dios naglalang og kalibutan alang kanato diin walay kamatayon, kasubo o kasakit. Busa kitang tanan, kinahanglan makasulod ni ining kalibutana. Kita temporaryong nagpuyo ni ining kalibutana. Unya, unsa dapat ang direksyon sa atong kinabuhi? Kinahanglan kitang magkinabuhi alang sa gingharian sa langit. Sumala sa basahon sa Revelation, adunay dapit sa walay katapusang pag-antos. Sa dihang sa Jesus mianhi dinhi sa yuta, siya miawhag kanato nga dili moadto didto. Gipasiugda ni Jesus, kung ang imong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala ug makapugong kanimo sa pagsulod sa gingharian sa langit, putla kini kaysa mawad-an ka sa gingharian sa langit. Ingon ni ana kamubo ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Ug unsa ka makaluluoy kini sa mga mata sa Dios. Mao nga iyang gihatag kanato kini nga dalan. Busa, kinahanglan natong tumanon ang tanang pagtulunan sa Dios ug mosunod kaniya bisan asa man kita niya dadon. Atong tan-awon ang basahon sa Revelation chapter 20 verse 10. Chapter 20 verse 10. Ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw nga kalayo ug asupre. Diin gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta. Unsay mahitabo kanila? Didto sakiton sila adlaw ug gabii hangtod sa kahangturan. Ang Dios mismo mianhi niining yutaa aron sa pagpugong kanato sa pag-adto sa maong dapit. Siya namatay alang kanato. Miula sa iyang dugo ug milahutay sa dili maihap nga mga insulto ug mga pag-antos. Aron sa paggiya kanato ngadto sa gingharian sa langit. Iyang gitukod ang bagong kasabutan sa pagsaylo, ang dalan ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Nagpukaw kanato ngadto sa inahan sa kinabuhi, ug mitugot kanato sa pagbaton ug pagtuo diha kaniya. Dili ba? Bisan unsa pa kabantugan o kasikat ang usa ka tawo dinhi sa yuta, dili kini mahangturon. Ang sikat ba nga mga mag-aawit kaniadto, malipayon ba nga nagpuyo karon? Nalingaw pa ba sila sa kasikat sa ilang kabatanon? Ang tubag wala. Mga igsuon, ang ingon nga mga panahon mubo ra kaayo. Ang pagkasikat isip usa ka celebrity o isip usa ka tawo sa gahom kay lumalabay lamang. Pinaagi ni ini. Kini nahimong klaro nga usa ka talagsaong grasya sa Dios sa pagtugot kanato sa pag-adto sa gingharian sa langit. Gihatag sa Dios kanato ang pagsaylo, ang kamatuoran sa kinabuhi. Giula ang iyang dugo sa krus aron sa pagtubos sa atong mga sala. O giablihan ang pultahan alang kanato sa pagsulod sa gingharian sa langit. Atong kanunay nga hunahunaon ang iyang grasya. Dili nato wadon ang atong mga kasing-kasing sa walay hinungdang mga butang niining yutaa. Ginakalimtan o ginatalikdan ang kabubuton sa Dios. Labaw sa tanan. Maglaom kita para sa langit. Dili kinahanglan nga bation nato ang ingon nga pagkaubos nga maghunahuna. Adunay usa ka tawo nga adunay maluho nga mansyon. Nganong dili man kumabuhi nga ingon ni ana?
Unsa ang anaa sa maong himaya o kinabuhi? Dili ba ang Biblia nagtudlo kanato nga sila sama sa mga bulak sa kapatagan? Ang importante, mao ang direksyon sa atong kinabuhi. Dili importante kung kinsa ang naay nindot nga panginabuhi o unsa ka ingrande ang kinabuhi sa usa ka tawo. Ang pangutana kay, ang direksyon ba sa akong kinabuhi padulong sa langit o naglakaw ba ko padulong sa impyerno? Kung husto natong masabtan ang direksyon ug maglakaw sumala ni ana, unsay naa ka nato bisan sa katapusan sa atong kinabuhi? Kita adunay paglaom. Nalipay kaayo ang usa ka idaran nga miyembro pagkahuman nahatagan og terminal diagnosis. Unsa ka sa ordinaryong mga tao? Sila mahimong magul-anon. Apan kini nga miyembro malipayon kaayo nga nag-ingon, moadto na ako sa langit. Busa, iyang gitimbaya ang mga miyembro sa simbahan nga nag-ingon, inig-adto ko sa langit ug mahimamat si Amahan. Unsa nga mensahe ang akong ipahayag para kaninyo? Puno sa kalipay sa pag-adto sa langit. Wala niya batia ang kahadlok sa kamatayon. Huna-hunaa ang kinabuhi sa tao. Sa dihang ang mga higala nga ato makita kaniadto sa mga panagtapok, magsugod sa pagkawala usa-usa. Kita makauna-una, ako na ba ang sunod? Mao ka na ang kinabuhi sa tao. Dili ba ang atong kinabuhi dinhi sa yuta o sa katemporaryong pagpuyo human kita makasala? Gusto ko mobalik sa ato mahangturong langitnong yutang natawhan sa dili madugay. Mao kana ang gisulti ni Apostol Pablo, ingon man ang tanang mga balaan sa unang simbahan, ug mauusab kini sa ato mga kasing-kasing karon. Si Apostol Pablo miingon, gusto ko nga mobiya ug makig-uban kang Kristo, apan mas gikinahanglan alang sa mga anak sa Dios, nga wala pa makaamgo niini nga kamatuoran, nga ako magpabilin dinhi sa yuta ug motabang sa pagpukaw kanila. Atong tan-awon ang basahon sa Revelation chapter 21. Chapter 21 verse 6. Sa chapter 21 verse 6, kini nahisulat, ug miingon siya kanako, natapos na ang tanan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan. Ang giuhaw hatagan kog tubig nga walay bayad, nga gikan sa tuburan sa tubig sa kinabuhi. Ang mudaog makadawat niini gikan kanako. Ako mahimong iyang Dios ug siya mahimong akong anak. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon itambo gayud sa linaw nga kalayo o gasupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tungod kay ang maong dapit anaaman, si Jesus mipahayag diha sa mga ebanghelyo, kung ang imong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga baldado kaysa duha ka kamot ug moadto sa impyerno, diin ang kalayo dili mapalong. Kini tungod kay ang kalibutan nga atong gipuy-an temporaryo. Dili kini mulungtad hangtod sa hangtod. Ang pagkaamahan, pagkainahan ug pagkaanak, tanan temporaryo lamang. Ang tanan temporaryo. Ang tanan mubiya ni ining kalibutana sa umaabot. Bisan pa, samtang nagtuman ni ining mga tahas, ang hinungdanon mao, ang atong kinabuhi ba nakapunting sa langit o sa impyerno? Kanunay kita anaa sa nagsanga nga dalan. Kinahanglan pilion nato ang dalan paingon sa gingharian sa langit. Mao nga ang Dios mianhi ni ining yutaa diha sa unod, ingon nga espiritu ug ang pangasaunon. Nagtawag ka nato nga mahimong iyang mga anak. Mupadayon kita sa chapter 22 verse 17. Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu ug ang pangasaunon miingon. Unsay ilang gisulti? Sila nagtawag sa katawhan nga nag-ingon. Dali ngari. Ug ang tanang nakadungog paing na usab, dali ngari. Duol ka mong giuhaw ug katong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Kinsa ang gitumong sa espiritu? Kini nagtumong sa Dios Amahan. Unya, kinsa man ang pangasaunon sa Dios Amahan? Dios Inahan. Ang Dios Amahan ug ang Dios Inahan mianhi dinhi sa yuta ug nag-ingon sa ilang mga anak.
dali nga ri. Duol ka nako kamong giuhaw, ug inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi. Wala ba siya nagsulti sa samang butang, 2,000 ka tuig kanhi? Tanawon nato ang giingon ni Jesus sa libro sa Matthew chapter 11 verse 28. Matthew chapter 11 verse 28. Duol kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Kinsa ang miabot ni atong panahona? Naguban ba si amahan o ginahan? Sa dihang mianhi si amahan dinhi sa yuta sa unang higayon, siya lamang ang miingon, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Sa Revelation chapter 22, ang Espiritu ug ang pangasaonon nag-ingon, dali nga ri. Sa iyang unang pag-anhi, siya mianhi nga nag-inusara ug miingon, dali nga ri. Ug sa iyang ikaduhang pag-anhi, sila nagkauban diha sa unod o nagtawag sa ilang mga anak. Sa diha lamang nga kita moadto kanila, kita makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Imbes sa lumalabay nga kinabuhi, kita mahatagan o kinabuhing walay katapusan. Dili ba kana ang hinungdan nga gitukod sa Dios ang bagong kasabutan dinhi sa yuta? Kini mao ang akong unod, kini mao ang akong dugo. Kung mukaon kamo sa unod sa anak sa tao ug mainom sa iyang dugo, unsa ang mahitabo? Makabaton kamo kinabuhing walay katapusan. Busa, bisan unsa pa kahalangdon ang kinabuhi sa usa ka tawo dinhi sa yuta, kung dili siya mukaon sa unod sa anak sa tao ug mainom sa iyang dugo, unsay mahitabo? Wala siya'y kinabuhi. Sa katapusan, dili ba ang Espiritu ug ang pangasaonon mianhi niini nga kalibutan aron sa paghatag kanato og kinabuhing walay katapusan? Mao nga sa iyang unang pag-anhi, si amahan mianhi nga nag-inusara sa Israel ug misinggit, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an. Unsa man ang mahitungod sa iyang ikaduhang pag-anhi? Si amahan ug si inahan nag-uban o nag-ingon, ang bisan kinsa nga gipanguhaw dali nga ri kanako. Kinahanglan niya makaila kita kay amahan o ginahan aron makaadto kita kanila, di ba? Unya, kinahanglan natong mahibaluan kung asa sila amahan o ginahan o kinsa sila. Pila ka kamatuoran ang gipadayag sa Dios kanato sa Biblia aron atong makaplagan ang tanang tubag? Karon, moadto kita sa kalibutan ug sultihan ang mga tao. Balik sa Sion, di nagpuyo ang amahan o ginahan. Sila naghulat kanimo ug anaa ang panalangin sa kinabuhing walay katapusan. Dili ba nahisulat sa Psalms chapter 133 nga ang Dios naghatag og kinabuhing walay katapusan sa Sion? Kinsa ang naa sa Sion? Mao nga kinahanglan kitang mobalik dayon sa Sion. Kinahanglan mo ingon kita, tungod kay mubura kaayo ang kinabuhi ug wala na kitay daghang panahon, palihog balik dayon kay amahan ug ginahan ug sa Sion. Palihog paggahin sa pagpamalandong. Pilay edad nimo? 50 nako. Sa imong hunahuna, pila pa ka tuig ang nahabilin nimo? 20 hangtod 30 ka tuig? Nganong dili nimo usbon ang imong estilo sa kinabuhi ngadto sa usa nga nagtugot kanimo sa pag-adto sa gingharian sa langit? Adunay kinabuhing walay katapusan sa langit. Niining paagiha, kinahanglan tudluan sila bahin sa sinugdanan sa katawhan nga gipamatud-an sa Biblia. Natingala ako matag higayon nga makita ang akong kaugalingon nga nagtrabaho kauban ang mga estudyante ug mga bata. Kini nakapahuna-huna nako. Kanus-a sila midako nga nahimong hamtong ug midala sa ilang kaugalingong mga tahas? Dili gyud nako mahuna-hunaan kana kaniadto. Dili ba kini nagpasabot nga ang adlaw nga kita moadto sa langit nagkaduol na? Busa ayaw kahadlok o kaguol tungod kay nag-idara na kamo. Apan pangutana ang inyong kaugalingon. Sa nahibiling panahon sa akong kinabuhi, unsa nga mga materyales ang akong ipadala sa langit aron makatukod og nindot nga balay. Gisultihan ko na kamo kaniadto niini nga sambingay.
Usa ka magtotoo na matay ug miadto sa gingharian sa langit. Nagunahuna nga siya makapanag-iya og usa ka nindot nga balay didto. Tungod kay siya adunay titulo sa simbahan. Didto iyang nakita ang mga nindot nga mahalon nga mga apartment. Nagunahuna, adunay usa alang kanako. Misunod siya sa nagagiya nga anghel, apan ang anghel miagi kanila. Medyo nahigawad siya apan nagunahuna, sigurado nga adunay laing balay. Unya nakakita siya lain, dili kaayo nindot apan mahalon gihapon kaayo. Bisan pa ni ana, ila usab kining gilabyan. Nagunahuna siya, kadali lang. Ang akong balay kinahanglan niya ingon ni ana. Apan ilang naagian kining tanang mga balaya. Sa katapusan, sa pag-abot sa tubangan sa usa ka payag, ang anghel miingon, kini mao ang dapit diin ka magpuyo. Busa, medyo nagreklamo siya sa anghel. Naghupot ko og titulo sa simbahan. Ug nagmatinud-anon ko sa dugay nga panahon. Busa nganong gihatagan man ko og ingon ni ana nga dapit. Ang anghel mipasabot. Sa gingharian sa langit, ang mga balay gitukod gamit ang mga materyales nga gipadala gikan sa yuta. Ug ang mga materyales nga imong gipadala dili labaw pa niini. Sumala sa basahon sa Revelation, sa unsang paagi kita bayaran sa Dios? Busa kita karon kinahanglan niya magtipig ug daghang mga panalangin sa langit, ang mga panalangin sa pagtuo, gugma, paglaom, paggiya sa uban ngadto sa gingharian sa Dios, pag-ebanghelyo, pagtudlo sa pulong sa Dios ug uban pa. Samtang nagkinabuhi kita ni ining kalibutana, kinahanglan niya magpabiling kitang alisto, kay kundili, ang napulo ka tuig mahimong mulabay sa usa ka pagpamilok. Unya, adunay mga tawo nga nabuhi nga walay gibuhat alang sa langit, ug kadtong nabuhi sa matag adlaw nga mabungahon alang sa langit. Kung atong pamalandungan ang grasya sa Dios, nga nagsakripisyo sa iyang kaugalingon sa krus alang kanato, kinahanglan natong pangutanon ang atong kaugalingon. Unsa ang labing maayo nga paagi sa pagkinabuhi? Sa dihang mahuman na kining mubo nga kahigayunan, wala na kita higayon sa paghatag og himaya sa Dios dinhi sa kalibutan. Gihatagan kita og mga kondisyon nga bisan ang mga anghel masina. Apan kun atong usikan ang atong panahon sa ubang mga butang, sa kadugayan, dili na kita makapahimo bisan usa ka payag. Makugihon natong himuon ang tanang gikinahanglan nga pagpangandam aron matagamtam ang mahangturong kalipay. Atong tukuron ang hiyas pinaagi sa pagampo, pagsangyaw ug paghiusa sa atong mga sakop sa pamilya sa Sion. Kung unsa ang imong natigom, dili na gayud makuha. Maato ra kining tanan, kadto nakasabot mo lihok niini. Samtang kadtong wala, dili magpakabana. Tungod kay ang Dios naghatag kanato og parehas nga panahon. Nanginaot ko nga kitang tanan, makakita sa pinakamaayong mga dalan, nga ato maagian sulod ni anang panahona, nga nagiya sa daghan sa atong langit ng mga kaigsuunan, ngadto sa dalan diin si Amahan ug Inahan miingon dali ngari. Nanginaot nga nakadawat mo og daghang grasya. Gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.